Pupubangan. May mga bangan ano. Diyan mga bangan ay hindi ay bangan ng pwede. Pamahon sa misteri ang kumakaon na kaya pamisin ka on. Dahil yung luto ari. Padung mismong hilotay dara. Padung sa manghilotay. San Miguel, sa Patima rin. Patima datan. Nanti, ako pagkakaapas mah. Sud nilagyanan mah. Balik na nih, kebalik. Oh. Dah. Saya sudah. Oh, di pwede maglakaw-lakaw ng gabi eh. Bukurun kag hasa ni. Nalusot ng hasa gabi. Oh, landong ginoon. Dibugatan kucing da.
Di, para. Ato. Para sa ubos. Ito. Ay! Okay, naunsa guna jayrang higo man tag payong. Murag bayiran po dani no. Pwede gud na to gani. Pwede ra to ganan eh. Ayahay. Minggaw lang ba kay silingan. Nang mama. Umi. Oh, may umi dulu. Oh, saan bitaw kan ako gulo siya oh. Mana dire? Among i-upload mo gani ka ng among kuan ba? Diya mas manghilotay. Giubo sig taman eh. Hindi, dugay na. Sig inom tambal di uli eh. Di, piamunan dyan bataas kamay pa. Abaw na unsa na. Sige, nagkalis ah. Unsa na siya. Nari abot na. Ada ka tipon doon? Oh, chatter ko sa ating tulod. Ha? Mungkin mo na maasa dapitan ni mong hilotay kay mong hilotay. I-upload sa Facebook ba? Nene, dalan na. Unsa na? May mga bangan ano? Diyan mga bangan ay gaagdan ng pwede. Pamahon sa mistera ni kumakaon na kay pamisin ka on. Dahil yung luto ari. Pwede ra pagkain niya niya. Ah. Nagbaw na kidi siganan mukaon ko to. Di ganun pa buntag lagi. Ay, di ka ako ng kaon ba? Kaamsi naman po ni ubo na. Huwag na unsa ni bataha. Ikan man gud siya gilantan ya naulian na tong uibe siya yang ubo na rin kuwang ba. Ubo. Sipon po ba? Sipon. Kudo man doon na sipon. Yung bawa ka ng ubo nga magkudog mo dyan sipon ng ubo. Himahin mo buhay sipon. Ay simong ko anin do. Medyo ni. Oh, sana. Ang sana bikil din ni de eh. Oh. Tana tingaling magalumpat sa eskwelahan po. Makuan siya. Kaya ni bata, dua mo ni bata. Di naman na ibalik ka usar muna. Hello. Kaya sara. Ka usar. Pagkaon na rin. Yung pagkanon sa rin ha kadet kani bawon mo gud ni dyan. Bata ni. Ito to lang. Kami, mahang nila. Mong gibawnan kay wa pa ko siya naman ha. Kudong kaon na ka alagi. Urut ng tambal hapit ko kan huliin ang ubo. Lingkod. Ari lingkod. Anak ko dito na. Ibaktas pa ba? Manam, may hapit dami pangani di ay. Nami diri no kay hangin ba? Ni. May kamaligan dani ba? O din po ni matawag kamalig. Ako man.
Putian. Mo abis pa dai pagka ano no, mukabang dai pagka abis. Tanaw ra ka uban ba? Ay mga anak na. Ah. Medyo kay kuan man. Kasi pinagkaon oy. Manumana pa be. Wa pay abis. Wa pa ang muaw pa gani ni puwa ang tumoy. Mo pay paglugdang. Laki tayo niya. Carmen, bali hermoso. Abi hermoso. Di bali hermoso. Balay. Oh, lain po ng bilya hermoso. Bali bilya ay bali hermoso. Bali hermoso na nang bilya po. Wala. Wala. Awa di ay. Wa pa man din ngani adto, murag wa pa Ano man. man hermoso ha? Oh, doon na. Ti hermoso pumik. A few moments later. Alam ito na. Yan eh. Mau to ama tong gituan? Di. Mau sila ay. Obo di sa to. Nato ah. Oo ka to. Lugsong ta diha ubos. Nailayo po deh. Asaman. Asaman. Ta.